gyud gani siya kang David kanang giingon pa diri sa Bible nga gihigugman niya si David sama sa pagigugman niya sa iyang kaugalingon. Bali makita nato no nga si David kay gitawag siya nga kuan sa na siya pay after oh nya si Jonathan po is kanang gift of God. So kanang murag si Jonathan kanang sumpay gyud gani sila duha gani kanang nagyud kanang purpose si Jonathan ba nganong amigo sila duha ni David kay in big and small ways. Keep the love that gives our soul. For friends and friends forever, and the Lord of them. And our friends will not say never, 'cause the welcome will not end. Though it's hard to let you go, in the Father's hands we know that our lifetime's not too long. Give us friends.